Sisters in Divine Mercy ni. Happy Fiesta. Represents, saan ni? Kapilyan. Senior Santo Niño. Si Mama ni sister nila. Te. Hi. Good day. Ang expert sa kwan pag-decorate. Expert Sa yan. decoration. Kanila. Or nindot ba ya ha? Kanila. Ito na. Balance. Akong gusto lipod. Anong... Ito dito ituyok. Ang tuyo. Si Wawaw tato ganiha. Huwag ka ko na una. Drama nga ate. Pilili pa. Ikaw to dire. Ay, ano dire sa isa kong kaagya. Dali na yun. Uy, kasanto ninyo rin. Ako luyo ka Mr. Nila kay taga sa mi dire ta nila. Tagas kas tumangan. Sir, rabay taas. Mangal samta. Asa ka te? Ay, ako na dito. Ay kamo magalsa. Alsahon. Lang. Tapos sa kay video marigot. Ako sang ikat.